Ang tubag nato sa Salmo Responsorio niingon, ihatag ko kanimo ang nga imong kabilin ang tanang mga nasod. Kining maong statement gipahinungod ni or gitumong ni ngadto sa mataw nga Mesiyas nga mao si Jesus. O kung atong tanaw ng atong ebanghelyo, nahitabo gyud no nga ang tanang mga nasod nga nailhan ni adtong panahona or mga lugar nagsigig adto ni Jesus bisag asa mangadto kaniya. Nya karon sad kung atong tanaw ng simbahang Katoliko, tanang nasod wa na gyud na attracted na gyud maayo. Ana. So kita dinhi Pilipinas nagsugod tag ka-attract ni Jesus 500 years ago. Karon ang mga Pinoy naka-attract sad sa mga nasod bisag hain ta gibutang katong atong mga OFW, kasagaran gid nila gidayeg tungod sa ilang pagdala ni Kristo ngadto sa ilang kinabuhi sa gawas. Ilang klase ba sa kanang pagtuo. Sila'y mga aktibo kay manimbas mga simbahan dito sa laing nasod. Ana, Amerika lang daan. So, ang galabig yun. Ang ato gitaw mga kaigsuunan ng mga Pilipino, mao gyud magkitiw-kitiw dito ba? Mao gyud parehara sa gyapon din ang ilang kinabuhi niya. Lipay kayo ang mga pari dito kung naay mga Pinoy o mga Pinay nga nagpuyo sa ilang lugar. Kay siguro yung aktibo ilang simbahan, pero wa gani. Patay yun. Nya, nagpasalamat mo ani. Salamat. Pero naay problema. Matod pa ni San Juan diri sa unang pagbasa, dili tanan nga espiritu nga nagdasig nato gikan sa Ginoo. Dili tanan. Naa sa di ay espiritu nga gikas demonyo. Mao na ingon siya, usisahag maayo. Kung tinuod ba na nga Ginoo ng espiritu ha? Kay kanira basang espiritu nga gikas demonyo, suguon sa taan ni pagsimba, suguon sa taan ni pagmisa, suguon sa taan ni pagdebosyon, pagrosaryo. Kamao sa na sila ana. Mao na siya. Kamuron din nanimba mo unsa may gatok mo dinyo? Espiritus Ginoo o espiritus demonyo? Espiritu sa Ginoo. Siguro. Ang katawa dyan ko ninyo. Pilion. Usisa lagi. Usa. Kamu ditso gidahin mong tubag mo rarabag sakto. Abitaw sakto sa tingali. Nya unsa may giingon ni San Juan? Unsaon man kuno pag-ila? Nay, niingon diri ay naman to. Maila ninyo kung ang maong espiritu iya ba sa Dios, pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Jesucristo nahimong tao, iya sa Dios. Apan ang dili iya sa Dios. Ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nagpahayag kuno nga si Kristo nahimong tao. Sige. Mutuo ba mo nga si Kristo tinuod nga tao? Too. Okay. Musunod ba mo sa tanang gibuhat ni Kristo isip tao? Labi na gyud sa pagkapobre nga wa gyud mawili bisag unsa nga matod pa niya mas maayo pang mga milo, maayo pang mga langgam kay naisag, ako wa ko'y kapulian. Musunod ba mo ana? Allah, wa na. Samay man to siya pa din, kay Ginoo man to siya. Wa na mo sugod na tag deny. Mo deny na ta. May man to siya pa din, kay Ginoo man to. Awa, giday ka mo too, nga tinuod siyang tao. Kaaway kang Kristo. Mga buangon ka. Unya, niingos Kristo, biyai ang tanan, ibaligi ang tanan, o gihatag ang halin ngadto sa mga kabusa. Din asa tatao ana, oy. May man to siya kay Ginoo man. Di na ka Kristo. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas, may man to siya kay Ginoo man to. Wa na din asa ta Kristo. Kay
kung mutuot nga si Kristo tinuod nga tao, nya naka-attract siya sa mga tao atong panahon na sundo nato ng iyang kinabuhi kay tao man na. O gibuhat na nilang San Francis of Assisi, San Pedro, San Pablo o uban pang mga santos, apil ng atong santos dining duha ka buok, San Pedro Calungsod o San Lorenzo Ruiz. Nituo sila nga isip tao mabuhat nako ang gibuhat ni Kristo. Kay wa man ta motuo. Ang atong pagsimba di man Diyos nun nga pagsimba, tinaw man sad kaayo. Mo nang muingon ta, sige lang tagpangayo, Ginoo taga itawon ko ani, Ginoo taga itawon ko ani, Ginoo taga itawon ko ani. Siging likay sa pagantos. Ang pangayoon natos Ginoo, usahay gani ang makatukmod nato pagsimbas Ginoo, kay mangayo ta nga mawagtang ang atong pagantos. Nya nagsigi tagtan-aw ni Kristo nga tinuod nga tao nga gilansang sa krus. Baga ko na ninyo. Pila ra kakabuk din ang tinukmod sa Espiritus Ginoo. Apil na ning nagmisa. Kung ato gyud istriktohon ba? Hadlok man tag pagantos. Ang tinuod nga tao di man mahadlok ka magantos. Di oy. Ang tinuod nga tao anda mo antos. Hadlok man taog mamatay. Ang tinuod nga tao, di mahadlok nga mamatay, mudawat ka matuoran, nga mga matay gita. Yang anong mahadlok man ka, nga kamatuoran man na, nga mamatay gita. Mahadlok di kas kamatuoran, adi kas iya ni Kristo, kay matod pa ni Kristo, ang nahadlok, ang nagpuyo sa kamatuoran, mao ang akong mga sumusunod. Kay ako, mao ang dalan ug ang kamatuoran. Oh, daghan kay rungwa na magpuyo sa kamatuoran. Bisan gani kami, sad to say, naasay pipila namo, ambot wa baka kumaapil ana. Nga magsigig reklamo nga, paita ning wa tay asawa, uy. Di gyud ay pwede magminyo no ang pare. Waon ta na lang ng silibasi, uy. Kay tao ra ba gyud ta ana ba? Ako sa nang pangandoy sa katilaw sa tataan na tao na nga kuan. Ano ba? Anya mahimo din nas usa ka lalaki di ay or usa ka babae nga magpuyo, nga malipayon bisag way bana, bisag way asawa. Mutuo mo ana. Mutuo ta kay giagian mo na ni Kristo, kinabuhi mo na ni Kristo. Ngamin ka abnormal mo nang kinabuhi Mutuo sad ta nga normal na sa usa ka tawo. Ang abnormal kanang di ka kahimo ana. Kaso lang giilad lagi ta sa espiritu. Kani manggong yawa, kibaw ba mo anang yawa? Usab ya nas atong isalikway idigsaad natos bunyag no. Usab nas pangutana, isalikway mo ba si Satanas ang prinsipe sa mga sala? Unsa inyong tubag? Salikway. O kana. Nya si Satanas kinsa man na? Kaila mong Satanas. Oy si Satanas usa na siya ka gamhanang espiritu nga musod sa atong hunahuna ug tuison niya ang tanan nga gitudlo ni Kristo. Hatagan yag lahi nga kahulugan. Mao nay Satanas nanglitan. Ingon si Kristo kinsa tong gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Inigsud anang Satanas diri ingon dayon, kung magtinarong imong bana, kung magtinarong, pero ingon anang gikulata naka abuse naman na. Nya imo na siyang patuyangan. Uy, file divorce. Kay pwede pa jud ka nga makaminyog lain. File og divorce. You have the right to be happy. Nya karon, hay may imong sundon ana. Ang giingon nga dili gyud buwagon ang gihiusa sa Dios, bahala nagpatyon ka. Ana. Okay ni mas Kristo nga there is no greater love than to lay down your life for your beloved. John chapter 15. Nya sa man ninyo ana ron. Nya ang usa ka sige honghong nimo ay di laki. Mupuyo ka diha basta magtinarong sad siya. Pero di magtinarong, ngano ko taw di? Ngano ko taw? Ana, bebe, kisa mo rin masundo na ni. Magpakulata ka o mubuwag? Ay, mga naong ninyo, so, sabot lang. Kana, simple kayo na ha? Simple pa kayo na. Nga, kana ganing sugo.
unsaon nakahainig ingos Ginoo, ibaligya ang tanan o gihatag ang halin sa mga kabus. Mutuyok day na diri sunahuna nimo si Satanas ing siya, unsaon man nimo pagtabang sa mga kabus ug wa kay kwarta. So pagtigom usag kwarta aron makatabang ka sa mga kabus, yabag ka diha. Unsaon nimo pagtabang ug wa kay kwarta? Mana na? O di tigom sa kag kwarta. Nya man jud ka katigom, di wa jud ka katabang, patay ka. O mao na siya. Ilad-ilaro lang ta siya wa bang. Sundan nas Kristo, ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Kay mo nay tinuod nga pagtabang sa mga kabos. Dili nang imong pagpadato o sa una ka mutabang kay ang tinuod yung dato di na mutabang sa kabos, mo-oppress na sa kabos, mudaog-daog na sa kabos, mupatay pagani na sa mga kabos. Giilad lang ta siyawa ana. Suko pa mo nako na, nindog lang ta